Good evening guys, karon magbasa tago sa chapter sa atong Bible dinhi sa Jonas 1 verse 1 to 17. Si Jonas wala mosulod sa mando sa Dios. Usa ka adlaw niya na ang Ginoo miingon kang Jonas nga anak ni Amitay, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive ug badlunga ang katawhan didto kay nasayran ko nga hinalabi sila kadautan. Apan inay moadto si Jonas sa Ninive, mipadulong hinuon siya sa Tarsis. Niadto siya sa Joppa ug didto may barko nga paingon sa Tarsis. Mibayad siya sa iyang pliti ug misakay siya aron mahilayo sa Ginoo. Apan ang Ginoo nagpadala og unos kusog kini kaayo ug tungod niini namiligro ang nga naguba ang barko. Nalisang ang tanang tripulante ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios og aron dili kaayo mamiligro ang barko o ilang gipantambog sa dagat ang mga karga. Apan si Jonas nahinunok dito sa usa ka suok sa ilalom sa barko. Nakita siya sa kapitan sa barko giignan. Nganong natulog ka man? Bangon og pagpakitabang sa imong Dios, basin pag maluoy siya kanato og luwason kita niya. Unya nagkasabot ang mga tripulante nga magripa sila aron pagsusi kinsa hinungdan sa katalagman nga ilang nahigiguman ug ang nganlan ni Jonas maoy natungnan busag ipangutana nila siya. Ikaw ba hinungdan niini? Unsa may gibuhat mo dinhi og tagadiin ka man? Si Jonas mitubag, Hebrehanon ako o si Yahweh mao ang akong Dios, siya ang Dios sa langit nga maoy nagbuhat sa dagat ug sa yuta. O gisuginlan sila ni Jonas nga milikay siya sa Ginoo. Busa nalisang ang mga tripulante ug miingon kaniya, pagkakuyaw niining imong gibuhat. Sanglit misamot man kakusog ang unos, giingnan si Jonas sa mga tripulante. Unsaon ka man namo aron molinaw ang dagat? Si Jonas mitubag, itambog ako sa dagat aron mohunong ang unos kay ako'y nakaingon ini. Bisan pa niini naglimbasog lang gahapon pagbugsay ang mga tripulante aron ang barko makaabot sa baybayon. Apan kawang lamang kini kay misamot man kakusog ang hangin. Busan nagpakitabang sila sa Ginoo. O Ginoo, ayaw intawon itugot nga matay kami tungod sa kinabuhi ni ining tawhana. Ayaw intawon kami siluti kay imo